there's a call comes ringing o'er the restless waves. Send the light, send the light, send the light, send the light. There are souls to rescue, there are souls to save. Send the light, send the light, send the light, send the light. We will spread, we will spread the everlasting light with the wind, with the wind, heart in hand, heart in hand, giving God, giving God the glory evermore. We will follow, we will follow His command. Send the light, send the light. Higala, kumusta og mayong hapon kaninyong tanan nga nagpaminaw dinhi sa estado sa Hawaii og mayong buntag sa atong mga kigsuonan og mga higalaan dinha sa Pilipinas og mayong adlaw sa kinatibuk-an nga mga kanasuran sa tibuok nga kalibutan. Inyong alagad Dudong Sausal, inyong makauban niining higayuna sa paghisgot sa mga lindog sa kamatuoran, kauban kang Pastor Richie Salubre o Pastor Goldwin Alvarado. Hinaot nga niining atong pagpakiguban, makapupo kamo sa lindog sa kamatuoran nga inyong mailhan. Aron ang matag-usa kanato takos unya sa kaluwasan nga gitanyag sa atong manluluwas nga maus Ginoong Jesucristo. Og niining atong live streaming, mga igsuon ko, akong ihatag kaninyo ang atong kauban sa buhat nga naananukad karon sa Pilipinas diha sa siyudad sa Dasmariñas, Cavite. Ania si Pastor Richie Salubre, mga igsuon ko. Pastor Richie, kumusta ka? Og sa atong mga kigsuonan din ha sa tibuok Luzon, mayong buntag kaninyong tanan. Imong higayon, Pastor Richie. Mayong hapon kanimo, Elder. Kumusta sab kanimo? Lakip na sa tanan natong mga kigsuonan, no? Diha sa estado sa Hawaii. Og maingon na usab sa atong mga kigsuonan din sa Pilipinas, mayong buntag kaninyong tanan. Sa atong kauban sa buhat, Pastor Goldwin Alvarado nga nanukad diha sa Cebu. Og mayong adlaw sa tanan natong mga kahigalaan ug mga kahigsuonan nga padayon nga nagsunod niining atong tulumanon ang kamatuoran, ustisya ug pagkamatarong. Ang hinaot kami nga makiguban na sab kamo, uban ka namo niining duha katakna nga atong pagpanaghisgot sa mga lindog sa kamatuoran aron nga ato kini nga mapinig ug atong maangkon ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Balikan nimo, Elder. Salamat, Pastor Richie. Og sa wailangan, ania si Pastor Goldwin Alvarado nga nanukad sa Cebu City. Ania siya sa iyang pangumusta. Pastor Goldwin, imong higayon. Mayong hapon o kumusta diha kanimo, Elder, sa mga kaigsuonan sa Hawaii. Mayong buntag sa tanan nga mga kaigsuonan din sa Pilipinas nga sa walay undang nag-atang o nag-anunot nining atong programa. Kamatuoran usdi sa pagkamatarong, labi na diha kanimo, Pastor Richie, kauban atos buhat nga nananukad diha sa Cavite. Uban sa mga tigulang sa iglesia sa nagalain-laing dapit din sa Pilipinas, diha sa Camotes, bisan pa diha sa Negros, hinaot nga niini na usab makapupo na usab kamo og lain nga pagtulunan nga inyong magamit sa pagpanalipod sa kamatuoran aron sigurado ang kinabuhi nga walay katapusan. Balik nga nimo nga na, Elder. Salamat, Pastor Goldwin, og hinaot nga nining higayuna kamo nga anaa karon dinha sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay o asa ba kamong dapita nga anaa karon nagsunod nining atong live streaming. Ang atong address sa Facebook o sa YouTube inyong makita dinha sa screen, mga igsuon ko. Anaa, inyong makita dinha. So hinaot nga inyong kanunayong sundon. Uni alang sa atong mga viewers, kung kamo dunay mga pangutana, ipasupot lang dinyo dinha sa ato ang comments, no, aron mabasa na sa atong mga kauban sa broadcast, mga igsuon ko nga naananukad sa Pilipinas. Nining higayon na ang pag-ampo, akong ihangyo kang Pastor Goldwin sa pag-abri nining atong programa aron sa tuyo nga ang matag-usa kanato makabaton sa mga panalangin nga gikan
sa atong manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Aniya si Pastor Goldwin. Langit nun nga amahan, Diyos nga makagagahom sa tanan, nagbuhat sa langit, sa yuta o sa tanang butang nga naanini, kausab ang tag-iya sa muntag sa tagsa kay nalamang kinabuhi. Nini nga kabuntagon o Diyos, kami magahimo sa pagmantala sa imuhang nga kamatuuran, alang usab ngadto sa mga katauhan nga nagakinahanglan niini, aron o Diyos, ang mga panlimbasog sa mga kabakakan sa yawa, dili o Diyos makahimo o kadaot sa imuhang nga mga balaan. Saligan og lawman usab namo nga ang lamdag sa Espiritu Santo imong ihatag sa matag usa nga naganunot og nagapaminaw nining among live streaming aron ang usa ka hunahuna ug usa ka pagsabot mabatunan sa matag usa. Saligan og lawman namo nga ikaw mag-abli sa mga kasing-kasing sa tanan nga mga katawhan nga wala panahimo nga sinakop diha sa imong matuod nga iglesia. Buot usab namo nga pangayoon kanimo o Dios nga taliwala nini nga dako nga pagsulay nga nagatayog sa imong iglesia ang imong pangapanalangin magapatigbabaw ug bisan pa nining panahon sa pandemya amo nga pangayoon kanimo nga ikaw magaiway kanamo nga tanan niini aron sa ingon niana ang pagmantala sa maayong balita walay mga kaulangan ug amo kining masibya o Dios pinaagi nining kahimanan nga imong gitudlo kanamo amo kining gilauman nga madawat kanimo o Dios nga nagabot kini sa imong igdulong ug madawat namo ang imong mga panalangin sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus, ang bugtong anak, among manluluwas. Amen. Amen. So mao kadtong pag-ampo nga atong nadungog inyong nakita ginumala ni Pastor Goldwin Alvarado nga nanukad sa Cebu City. Now, mga hiligong pa kong magigsuunan, atong daginuton ang panahon, labi na nga daghan na kayo o viewers, mga igsuon ko mga greetings na to dire. Naanay mga greetings apan sa di pa tamo sugod og hisgot. Mga igsuon ko, tagaan sa natong respeto gamay ang atong mga viewers Pastor Richie, Pastor Goldwin. Naa karon nga sunod. Basaha usana okay. Dinha. So naay mga kaigsuonan nato dire no. Atong sampiton ana Sister Heidi Sanchez mayong pagpaminaw diha. Kang Brother Jemuel Tampos, uban sa mga kaigsuunan nato diha sa Camotes Island, Tampos family, mayong adlaw kaninyo, no? Nagsunod karon sa atong tulumanon. Diha sa pamilya ni Brother Ramil Diginyon sa Caloocan City. Matud pa niya, maayong adlaw mga pastors, no? Kang salamat sa imong pagtimbaya kanamo, no? Maingon usab ni Brother Mato Tranilia. Ato mga kaigsuunan, Tranilia family, uban sa mga kaigsuunan diha sa prosperidad, lalong sa pagdumala ni Pastor Alindrio Tranilia o ni Brother Nestor Tranilia. Toricampo family, diha sa Kalumpang, sa General Santos City, no? Kang Sister Remedios, Sister Lenny Alvarado, diha sa Cebu City, Brother Dudong Diirio, Brother Jamie Puentes, no? Niya kang brother Lowen Flores gikan sa Saudi Arabia. Kang sister Juby Tabares from Prosperidad, San Carlos City. And sister Jenny Puentes. Og matud pa ni brother Dudong Diirio, Happy Sabbath Elder og sa tanan nga niya sa state Happy Sunday diha ninyo Pastor Chi og Pastor Goldwin og sa tanan natong mga igsuunan nga nagsunod sa ato a live streaming o mga kahigalaan nga nagsunod usab sa ato ang niining ato ang programa tingali ni problema may nabutang gikan kang Sister Roxanne Tranilia maayong buntag sa tanang mga igsuon from Cebu. So far mo na ang mga greetings nga atong gibasa din hi Elder sa okay. Atong comment section. So daghang kayong salamat niya ng tanan nga mga greetings sa ato ang mga viewers nining maong programa. Buino mga igsuon ko, agig paghinumdom sa mga miaging broadcast. Among gipailangan ha kaninyo ang kamaturan nga ang iglesia sa Dios kansang kauluhan sa buhat anaa na pahaluna sa Salem, West Virginia, USA o sa Pilipinas sa Sanctified Apostolic
Aduna nay dakong kausaban mga igsuon ko. Kaya ang pagtulunan nga gimando sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo ni atong November 4, 1933 mga igsuon ko nga giadapta ang maong doktrina pan miabot ang panahon nga giusab ang maong doktrina nga sa walay pagsubay sa hustong proseso. Nangatarungan sila nga, oh, dunay proseso. Dunay proseso apan dili hustong ug kumpletong proseso mga igsuon ko. Nga naman, wa man pahibaloa ang kinatibuk-an nga membro sa kapituan ug ubang mga ministro kun unsang bahina ang usbon sa maong doktrina ug walay gihimo nga participation unta sa mga membro sa maong hutong sa kapituan kung sitinta ka mga manalagna. Tungod niini mga ligugma kong magigsuunan, sa among pag-utingkay niining tanan, among nahibaluan, nga ang maong mga doktrina igsuon, aduna na kaayoy dakong kalahian. Kay ang uban, gipang dilit, gipang tangtang na mga igsuon ko nga maong doktrina. Nga kanang maong doktrina ha, matud pa sa usa sa mga apostol nga ni pahuway na sa wa pa usba ang maong mga doktrina, kay duna na may sila ilaraw sa una nga usbon ang doktrina pan ang mga ligon nga mga apostolis sama ni Apostol Chris Royer o Apostol Rasmussen, mga igsuon ko, niadtong buhi pa sila wa pa mausab ang doktrina. Apan sa pagkapuka na sa ilang kamatayon, mga igsuon ko, sa ilang kinabuhi, nga bugto na mga igsuon ko, diha na nagsugod o guba sa maong doktrina nga gibatunan mga igsuon ko sa Iglesia sa Dios nga ilang gingalngal nga nanukad sa Jerusalem, Israel. Tinuod na, wa mi musupak ni anak ug mauna ang among giwali sukad pa kaniadto. Apan naibulong migdako nga sakalit lang mga igsuon ko nga sagingon ko na sa unahan nga nausab ang doktrina without proper discussion and participation of the member of the 70. Kay kun ila lang na unta nga gihimo mga igsuon ko, I don't know kung makalapos ba. Now, among gipresentar ba gani ni atong miaging higayon nga ang upat kadugukang doktrina sa iglesia na wagtang, apan kining pagwagtang wa mag-agig proseso sa gingon ko na mga igsuon ko, nangatarungan sila sa pagingon, dunay proper, ha? Dunay proseso matud pa nila sa pag-usab, pero among gipakita kaninyo ang kamaturan nga walay hustong proseso mga igsuon ko, ang dusi lang. Kaya ang gilatid sa Article 8 section section 2, 3 and 4 mga igsuon ko, kanang pag-ingon nga diskasan sa si dusi si tinta, dusi ray nag-discuss niya di pagyud kumpleto mga igsuon ko, kay ngano siyam ra kabuok. Now among gipresentar, naglisod sila paghatag og kamatuoran. Kay way kamatuoran nga giingon din ha nga kining doktrina ha gifuse giipon ni gadto sa uban nga mga doktrina, wa sila kapakita ni ana. Now niining higayon nga among gisaad kaninyo nga among gipresentar na nganha kaninyo sa miyagi kung hinumdo mo nga ang maong kauluhan niining Church of God 70 nga maoy kauluhan sa Church of God Sanctified Apostolic, di man ni ato pagdaot mga igsuon, pagtug-an sa kamaturan. Wa ta magdaot sa maong reliyon kundi atong gibutyag ang dili hustong paagi mga igsuon ko, o dili pud na maoy ingnon ta nga dili
doktrin ko kay ang ilang mga pagpamatuod, ang uban nga ilang mga ministro, moingon doktrina na apan gisago lang. Moingon po uban, dili na doktrina. Ambot asay mga bakakon ano nila or kana ibaka silang tanan, puros bakakon mga igsoon ko. Kining pagka-Dios ni Kristo, mauni usa ka dakong doktrina nga gilantugian mga igsoon ko sa nagkalain-laing pundoks tinuan. Doon ay mga tinuhuan nga kaniadto pa sa kapanahonan ni Kristo kanang Judaism, dili mo tuo nga si Kristo Dios. O kining maong doktrina ha, gipanunod na sa uban nga mga pundok sa tinuhuan nga ang ulahing mi-adapta ni ini nga si Kristo dili Dios, mauning Church of God Seventh Day, pinaagi sa ilahang publication na ba, mabasa nato na mga igsoon ko. Una, nganong maingon ko nga giusab ang maong doktrina nga si Kristo Dios ngadto sa pag-ingon dili Dios tungod ni ining basahon nga Doctrine of Trinity mga igsoon ko. Okay, na klaro na oh. Doctrine of Trinity. Muni Old Doctrine of Trinity. Sa page 3 mga igsoon ko, atong ipakita sa screen aron mabasa sa atong mga viewers ang comparison ni ini sa karaan ug sa bag-o. Sa page 3 sa karaan, kining pula mga igsoon ko, kining blue mo ni bag-o. Now, imong mabasa din ha sa kanang gi-underlinean, gi-highlight, giingon din ha nga the Godhead is made up of only the Father and his only begotten Son Jesus Christ. Sumona ang sa old, ang sa bag-o mga igsoon ko. Imo nang mabasa sa ubos nga bahin nga giingon din ha, mind you, there is no Trinity mentioned in the Bible. Wala na nang giingon din ha nga the Godhead is made up of only the Father and his only begotten Son Jesus Christ. So, Pastor Rizzi, nakita man tingali ninyo na Pastor Goldwin din ha no? Claro inyo makita din ha. So din ha na to mailhan mga igsoon ko nga adunay dakong kalainan. Unya kun mupadayon ko diri sa page, sa page 13, I don't know na pa ba clippings nato din ha. Jesus called God. Giingon din eh sa paragraph 1, paragraph 2, nagingon sa second sentence. Jesus being the Son of God is spoken of as God and the name of God applies to the Son as the name. Mana mga igsoon ko. Now, sa third paragraph nag-ingon, the name Jesus means Emmanuel or God with us. Mabasa na nimo sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 31. Sunod nga sentence mga igsoon ko nga ika upat nag-ingon din eh, God with us, this is not a contradiction. But the term means the same, hence the word Jesus means God with us. So, mao ni ang doktrina nga gihuptan kaniadto mga igsoon ko. Beside from that, dunay sulat si Elder Royer, Chris Royer, ngadto kang Elder Pablo Sausal mga igsoon ko. Kani I think mga line ni sa 1970s tungod kang Roberto Kiamco nga nagdoktrina pod nga duhay Dios pan pas naman na no. Atong i-compare din sa 86 number 86 brother Juni. Nagingon siya din first, second, third, fourth. Akong masaon, here is the stand of the statement made by the council and confirm unanimously, gaingon, God the Father is not God the Son. Kay kanang uban good, nagingon man nga, ang amahan, maura ng amahan, maura ng anak. No, dili na mo doktrina sa iglesia sa Diyos, Jesus Christ ka, the Son, Jesus Christ, maura na siya ang amahan. The name statement can be reversed that God, the Son, is not God the Father. So, ang anak, Diyos anak, dili na siya mao ang Diyos nga amahan. Now, padayon kong basa mga igsoon, Jesus is the family of God. Therefore,
is the Son of God and God. Dinha ta kutob. So mauni ang sulat ni Elder Roy mga igsoon ko. So ni atong mga panahon na nga miagi, mauna igikuptan sa daghan nga mga katuigan, mga igsoon ko. Apan, nausab sa dagan sa panahon, Pastor Richie, Sir Goodwin. Nga naman, nabalitad naman, kaysa bago ni sa ato nang nabasa kaganiya, gikumpir na to ang daan, nga tracks nila, nga naa sa ilahang website, imong makita ka na mga igsoon ko, the Church of God 70, balik ko na to, Brother Juni, nag-ingo na din eh, to conclude, we should agree that Jesus is not God in an absolute sense. Nalain ra ba ang translation ani sa ilahang pastor nga si Nicholas, Pastor Richie? Kay ang katarungan ni Nicholas Sininyo, mga igsuon ko, naglibog kog asay tinuod ani, asay kamatuoran o di kamatuoran. Kay duha may iyang pagpamatuod. Kun muatubang nga ninamo, lain ang iyang ipamatuod. Kun iatubang niya ang laing tunuan, lain po ang iyang ipamatuod. Kaya atong ipakita sa ato ang screen, mga igsuon ko. Ha? Atong ipakita ang broadcast ni Nicholas nga nag-angkon siya nga si Kristo dakong Diyos ug manluluwas. Ha? Aniya, tanawa ninyo mga igsuon ko. Lantawa ninyo. Si Jesus Kristo ni Gala, musugot kag sa dili, dako gid kayo ang iyahang pagka-Dios. Ano man, matod pa niya diyan sa Mateo 28:18, ang tibuok gahom gitugyan kanako sa langit ug sa yuta. Sayuran ta. Ang iyang kagahom, tibuok gahom langit ug yuta. Ingnon pa nimo na gamay ang Dios. Si, tanawa? Apan luyo sa iyang pagsulti din ha, mga igsuon ko, iya na sab nga ginigar. Tanawa ragod. Maglibog ka ba? Iyang gipamatud-an nga dakong Dios. Ya, naminaw man iya ang mga kaparintihan karon. Nagsunod ka na to. So, karon unsay resulta na sad? Aniya, paminawan ninyo mga igsuon ko. Na patoy pangutana ni Philip Salvadore, pareho daw pangalan, pero ang ilaha naa daw truth, justice and righteousness kuno. Kuno. Tinood yun na. No? Nga, ingon niya nga mutuo. Mutuo daw ni Dios ang Iglesia sa Dios Pilipinas apan ang apostolis dili man kuno mutuo nga si Kristo Dios. Oy. Kita ay may pribag ebidensya nga dunay official statement na bagong doktrina karon sa Iglesia sa Dios nga si Kristo dili na Dios. Gusto mo kahapon pray bag ebidensya, mangayo mi ninyo be. Basi katong inyong gihatag katong personal opinion po ni Apostle Herrera. Unsa man to? Ay na-memorize na ko to kamay. Unsa man to yung statement kay inyo hang gibandilyo bandilyo diha sa akoan, inyo hang giwarawara sa mga kaigsoonan sa Jinsan. Katong statement ni Apostle Herrera, matod pa niya, we should agree that Jesus is not God in an absolute sense. Unsay giingon? We should agree that Jesus is not God in an absolute sense. Oh, ya ingnon ninyo nga ang apostol di mo to nga si Kristo Dios. Dili oy. Bright man mo. Sabot mo sentence oy. Mo mo kasabot binisayo na ko. Ah, we should agree that Jesus is not God in an absolute sense. Kita angay nga mo to nga si Jesus. Dili Dios sa bugos nga pagbati. Oh, dili Dios sa bugos nga pagbati. Ano ba? Bugos nga pagbati ha. Ano? Nyagi og katao dito pas taguangkan ni Maria. Paggawas na ni hilak siya ni totoy siya kay sama man sa natural nga bata. Basahon ni mong Galacia. Gipadala ang anak sumala sa kasuguan. By nature. Gituli. Minghila. Nahadlok. Sa panahon nga tao siya, dili siya Dios. Munang giingon diha, in an absolute sense, kay nahimo okay. Siyang tao. Sa nataw di ay si Kristo, dili siya Dios.
Nga Diyos, dili. Nga? Asa ka siya nangapkap o bersikulo? Now, daghang kayong punto niya nga si Piazza. Sa dili pa nako tubagon o nato tubagon mga igsuon ko, nga si Kristo gipakatao ko niya sa in nature. Unya, dili siya Diyos. Niya, kana day ilang publication nga gibutang sa ilang website, Storici, opinion lang di ay na sa usa nila ka miyembro sa apostol. Ha? Elder, atong tukion ang iyahang ko ano, ang iyahang komentaryo, dunay tulo ka punto nga akong nakit-an dinhi. Number one is official statement. Nangita siya ebidensya nga official statement sa ilahang pundok nga nagtudlo nga si Kristo dili Diyos. Ang official statement kanang imong mabasa sa inyong bag-ong basahon karon, kanang Doctrine of the Trinity nga gipublisar diha sa inyong website. Kay kung dili pa na official statement ug dili na ninyo doktrina, nganong ipublisar man na diha sa inyong website? Ha? Namuna unang punto. Ha? Nakita man ninyo, ma-verify man ninyo na sa ilang website. Ang ilang website, www.churchofgodtheseventhday.org. Ha? Unya, add to mo sa kanang gitawag nga Bible Study Tracks. Dito sa Bible Study Tracks, pangita atong title sa Doctrine of the Trinity. Oh? So, diyan ninyo makita kanang statement. Dili na personal opinion ni Ricky Herrera kanang iyahang gikutlo nga we should agree that Jesus Christ is not God in an absolute sense. Ug inyong makita nga sa iyahang pagsulti diha, sa iyahang pagtagawtaw, sa iyahang broadcast, wala siya gipakita nga ebidensya o pruweba nga kana opinion lamang ni Ricky Herrera nga usa sa ilahang mga apostoles. Granting sila. Without accepting. Granting without accepting, ha? Uyunan nato sa atong tugutan sa walay pag-uyon. Na personal opinion ni Ricky Herrera kining we should agree that Jesus Christ is not God in an absolute sense. Abi na akong nagkahiusa ng inyong mga apostoles. Ha? Abi na akong nagkahiusa mo sa pagtuo nga si Kristo Dios. Nganong moingon man karon nga kining statement, ha? Nga we should agree that Jesus Christ is not God in an absolute sense. Personal opinion lang ni Ricky Herrera. Asa may imong proof, ana? Asa may imong proof? Kay ang ebidensya diha sa inyong website nagbularat, niya na ang link gi-share ni Brother Rolinson Sausal, niya sa comment section ang link sa inyong website sa inyong track na Doctrine of the Trinity. Wa man magingon diri nga opinion ra ni. Kay kung opinion ra ni sa usa ka tawo, dili ni ipublisar representing the website of your organization of your church. Kay kung opinion pa na, nagpasabot diha nga ang mga pagtulunan nga inyong gipublisar diha sa inyong website nga nagdala sa ngalan Church of God 70, opinion na diha na sa mga tao. Dili diha na pagtulunan sa Dios. So makita ninyo nga bisan asa siya moagi, tatagin. Wag yung kapahingnan. Di gyud kalusot mga igsoon. Unya, sundan nato ang iyahang gisulting argumento. Kunuhay matod pa niya, wa mo kasabot anang we should agree that Jesus Christ is not God in an absolute sense. Nga iyahang gihubad sa iyahang kaugalingon nga paghubad. Nga matod pa niya, ha, angay kita nga muuyon nga si Kristo dili Dios sa bugos nga pagbati. Ihimo niyang bugos nga pagbati. Sa to pa sa pagbati lang kay nagpakatao daw. Mo ba na ang gustong translation, ana? Atong panahon kung unsay proper translation, ana. Oh? Atong pakita sa Webster. Pakita na ito, no? Ah, Miriam Webster. Kanang word niya sense. Okay, kanang sense good. Daghan na siyang kahulugan, but you have to give the meaning in its proper context. Kay muingon ka nga, dili sa Diyos sa bugos nga pagbati, ihimo ni mo nga ang pagka-Diyos na aradi ay sa pagbati. Hindi mo pagbati ng pagka-Diyos. Ha? Nature man ang pagka-Diyos. So, atong basahon ng kahulugan sa Merriam-Webster Dictionary, no? Online. Definition of sense, a meaning conveyed or intended. Sa laktod nga pagkasulti, in an absolute sense, sa bugos nga kahulugan. Kahulugan ba?
Ha? Dili siya Dios sa bugos nga kahulugan. Ha? Atong basahon ang translation from the Google, no? Atay Google translation diha. Oh. Ginput nato ang statement nila from their tracks. Mahimo pud na nga inyong buhaton sa inyong mga cellphone. Sulayin ninyo translate kung unsay sinibuanon niya. This is generated using the Google Translate from the internet, no? Matud pa diri, to conclude, we should agree that Jesus is not God in an absolute sense. Unsa man isa siya buano? Sa pagtapos, eh diha naman na sa katapusan. Conclude. Sa bahin conclude. Sa kuan, oh, to conclude, sa pagtapos, kinahanglan kita muoyon nga si Jesus dili ang Dios sa usa ka hingpit niya kahulugan. Oh. So, sa laktod niya pagkasulti, kung i-translate nimo sa sinibuano, ang maong statement sa ilahang basahon nga dili ni personal opinion sa ilahang usa ka apostolis, ha? Kay gipublisar man eh sa ilahang basahon, nagpasabot nga ang ilahang pagtulunan karon, ang ilahang pagtuo karon mga higala o mga kigsunan, dili si Kristo Dios diha sa bugos nga kahulugan sa pulong Dios. Nagsumpaki higala o mga kigsunan, diha sa ilahang diwali sa ilahang radyo nga matod pa niya si Kristo, dakong Dios o manluluwas. Oh, di, so, unsang pahagi na imong dakong Dios o manluluwas, unya kuto brades pagbati, unya ang pagbati, di pagyud bugos ang pagbati nga Dios. Na. Kastila na unsa naman din tao, no? Nindot kayo so, na sa dili pa ta mo padayon Pastor Ritchie sa unahan. Ato usang Biblia maoy pasultihon. Atong basahon sa Kulusas kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9. Kun kadtong gipamulong ni Kulas nga dili bugos, tan-aw natog musalirbas pamatuod ni Apostol Pablo kay og niya pa si Apostol Pablo karon. Siguradong laparo ni Apostol Pablo ngadto kang Kulas. Aniya, basa. Atong basahon ang Kulusas 2:9-8. Oh, unahon natong 8. Bagmatngon kamo aron dili kamo mabihag pinaagi sa pilosofiya o sa paglimbong nga walay pulos. Sumala sa gikabilin-bilin nga sugilon sa mga tao. Sumala sa mga bata nga pagtulunan sa kalibutan o dili sumala kang Kristo. Noibi. Kay diha kaniya Kristo nagapuyo ang bugos nga kahupnganan sa pagka-Diyos sa lawas gayud. Laruha, oy! Hayag pa sa untong tutok ang maong bersikulo. Muna nga nagingon ko, kung buhi pa si Apostol Pablo, gilaparo na ni si Nicolas. Na naman, ang ilang mga di pa manggani ni siya na apostol. Ang mga apostolis nagpamatuod na nga ang kahupnganan sa pagka-Diyos sa bugo sa lawas gayud. Naa kang Kristo. Nagpuyo niya kang Kristo. Apan alang kang Kulas sa ikatarungan karon dili na niya. Nangita siyang ebidensya. Pastilan. Kada kong ebidensya niya na. So ang imong sinultihan Kulas, wa mandui ka sa Espiritu Santo. Sa una nimong statement ni iyong kadakong Diyos, unya pagkahuman, di na sa bugos nga pagka-Diyos kay matud pa niya, initure kuno na, gituli, ning hilak siya. Pastilan. Gatutoy kuno. Wa sa kasabot kung sa initure. Initure. Si Kristo gipanganak ba initure? Duda may meeting between sa kang Maria o kang kinsa? Kay kanagong in nature, ang tao, ang babae, mumabdos, sa natural nga paagi, doon ay meeting. Na meeting, eating sa ministerial eating. Na? Mga igsoon ko. Si Kristo, gipanangpon, pinaagi sa Espiritu Santo. Nga, natural na. Kapasagan, malagpataka ka, eh. Mula gining taong biniyaan ba? Biniyaan sa Espiritu Santo sa iyang kaugalingong gipanulti, diha rapod, giunay rapod siya sa iyang kaugalingong gisulti. Oh, na. Kaalulo. Duhay sinulti yan. Wa, maog yun. Kinigong yawa, duhay sinulti yan. Oras bitin ba? Mga iksoon ko.
Wa sila magkainom sa usa ka espiritu. Usa ka huna-huna, usa ka pagsabot. Gamit-gamit, traba mo og mga bersikulo. Gamit si Tito, gamit si Salvador, nga diha sa matuod nga iglesia, sentido kumon nga naagyod. Ha? Ang usa ka Ginoo sa kapagtuo. Unya, gipainom sa usa ka espiritu. Unya, ang inyong mga espiritu, wa na magkadimao. Ha? Sa nagtanaw ra ba ko kaganiha? Sa ilahang broadcast, doon na sila'y listeners nga, isa to, Philip Salvatore, nga nangutana nila. Nakita na ko, apan wa nila basaha. Naunsa ba yung taon, oy? Madlok man. Nga no, kahit kung basahon to nila, kay gipangutana sila, nining pagka-Diyos, nasa unsa man in taon, oy? Wa basahon, gilaktan. Nahuman ako, no? Wow, diha ni mo maila, nga wa sila makainom sa usa ka espiritu. Wala sila magsulti sa usa ka huna-huna, usa ka pagsabot, usa ka espiritu. Lain-lain sila Ginoo. Oh. Matagbunga sila elder sa ilang ba-ba. Matagbunga sa ilahang ba-ba. Ang ilahang mga inistoryahan o ang ilahang mga tinubagan, maunay ra sila o gamu-mo sa ilahang mga tinubagan. No? So muna nga atong matikdan nga dili kayo sila mutubay ni ining doctrinal issues. No? Magpasagad na lang pataka paingon dito sa mga personal nga mga pagdaot nagpaila sa ilahang pagkabangkaruta. So, kining doctrine of the Trinity, akong i-emphasize ni Balik Elder, no, sa alang sa atong mga naminaw kay wala man kayo siya mitouch ni ini, wa siya mitandog kayo ba, no? Atong broadcast ni atong Sunday, we dedicated the whole 2 hours for the discussion of this particular topic. Atong gihisgutan kini siya unsang mga ebidensya ha ang atong gipresentar. So, kining conclusion dire nga ilahang gideklarar ang ilahang pagtulunan karon nga angay nga dili angay tuhuan nga si Kristo dili Dios sa bugos nga kahulugan nganong nabutang na siya kay ilahang gikuha ang maong statement sa old Trinity tract, no, Doctrine of the Trinity nga tracts nga ang pagka-Dios pinaagi diha sa Amahan ug sa Anak. Hindi naman makaplagan. Kaya kung magpabilin pa to siya nga statement, magpabilin to siya nga pronouncement nga ang pagka-Diyos diha sa Amahan ug sa Anak, may sumpaki man diha sa usa ka basahon niya pag-abot sa tumoy na diagingon dito nga si Kristo dili Diyos sa bugos nga kahulugan. So aron walay contradiction, ug maklaro gyud ang ilahang baruganan karon nga si Kristo alang kanila dili Diyos, ilang gikuha ang maong statement. Di man gyud sila makapanghimakak mao na nga maglikay-likay na lang ba? Maglikay-likay na lang. Sige, Dugtong Pastor Richie, sa Files 140, sa bago nilang tracks, imong makita din ha nga ang pagka-Diyos naaragyud sa Amahan. Naaragyud sa pagka-Amahan. Ano ya? Tanawan ninyo mga igsoon ko. Sa page 53. Sige, basa. Atong pasahon ka nang naka-highlight, no? Oh. Father, that the Father alone is God in the proper sense. Wala na ang ilahang kuan ron. So, sa una, nagtugan sa katinaw gayod nga si Kristo dili na gid na Dios kay ang pagka-Dios naara gid sa Amahan. Tanawa ra? So, sukwahi na sa ha? Gibarugan. Ayag pa sa tututok. Sa una. Sukwahi sa karaang pagtulunan kani adto. So, mao ni ang klarong nagsultig balitad. No? Mo na nga kanang ilang pasangil nga kita nang gawas kay nagsultig balitad, sila radiato mo ay nagsultig balitad. Nya ang kon pagyud siya nga personal opinion nya, DDI personal opinion kay official statement coming from their website. Naglibog na gyud ning maayo. No? Sa paglikay-likay niya ba? Oh, atong gipresentar kani adto Pastor Richie nga sa publication ni Dilwin Dilong sa ilang advocate, mga igsoon ko, number, magsugod ta sa number 76 files na to. Elder, atong iklaro nga dili na personal opinion, ha? Kay gipublisher sa Advocate of Truth.
kung personal opinion na, dili na ang ibutang sa official organ because the Advocate of Truth is their official magazine. Official magazine. And Delwin Dilong, nagbuhat siyag artikulo, dili isip nga usa ka persona nga si Dilong. Nisulat siyag artikulo dito, isip ministro or apostolis diha sa ilahang maong pundok. Muna nga dili siya makanigar ana nga personal opinion. So atong tanahon unsa na kanus ana ni gawas na ba diha sa atong screenshot? Kanus ana ning gawas nga gipamatud-an ni Delwin Dilong mga igsuon ko sa ang Isayas 9:6 nga ang bata nga mataw pagatawgong Dios diha sa advocate. Niya Advocate of Truth. Ano? Mabasa ni mo, so, Delwin Dilong, wa ra ba butag unsa iyang posisyon pagkalimbungan gininduwa ka Dilong o? Magsuon ra ba ni? Uy mo nang tanahon elder sa taas, murag anak tingali na niya ng David Dilong. Si Ben Dilong tong iyahang igsuon, murag namatay naman tingali to dugay na. Ben Dilong so, is iyang anak. Ha? Ben Dilong is iyang anak. We do not know. We do not know, no? So dilita siguro ang anak. Dili na lang ato sila. So, diha sa bulyong logo, kung ma-zoom in na siya kanang ubo sa logo, makita ninyo diha that the Advocate of Truth is the official publication, official organ of the Church of God Seventh Day with headquarters at Salem, West Virginia. So volume sani? 62. 62. Oh, number 9. Okay. So number 9, March gipagawas niya tong March 25, 2013. Mm. Oh, Advocate of Truth. So atong tanawon ng iyang article, kining article niya nagkuluhan ni siya, who is God? Kinsa ang Dios? Manaya ang article na tubagon niya sa iyang artikulo, kinsa ang Dios? Oh? So matud pa niya kanang naka nasulod sa box nga blue. In the book of Isaiah, sa basahon ni Isaiah, we see a prophecy concerning Jesus. Makita nato ang tagna may tungod kang Hesus. Unsa man ang tagna may tungod kang Hesus? Ay alang ka na to, ang usa ka bata na tao, ang usa ka batang lalaki gihatag, no? Ano na og ang kagamhanan igatungtong siyang abaga. Og ang iyang ngalan pagatawgon nga kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom. Mm. Ha? Amahan nga walay katapusan, pangulo sa pakigdait. Mm. No, matod pa niya, we see here many titles attributed to the Son of God. Makita nato ang daghang mga ngalan alang sa anak sa Dios, matud pa niya. Mm. This prophecy was given. Tinuod man to nga alang tinood sa anak. Yan ko niya. He admitted yan ko niya. Itong mga ngalana. Ngalana. Ngalana nga kay bulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, alang sa anak sa Dios. Apo sa iyang gisulti sa next sentence. This prophecy was given before the name of the Son of God was revealed. So, inikulong nga tagna, nahatag ang maong tagna sa wala pa ikapadayag ang ngalan sa anak sa Dios. Mm-hmm. So, ingon na siya. Ikapadayag na. Big question. So, mauna siya, ingon na siya nga. Karon ang pangutana. Do we call Jesus God? Tawgon ba nato si Jesus nga Dios? Kay mauman ang gisulti ni Isaias, matud pa niya, ini nga mga ngalana attributed to the Son of God alang sa anak sa Dios. Unsa iyang tubag? Oh. We were given a name for the Son of God. Yatagan kuno kita og ngalan alang sa anak sa Dios. Oh. Sa atong amahang langit nun. So let us use atong gamiton, let us use the name provided to us when we refer to the Son of God. So ato kuno gamiton katong ngalan nga gihatag sa amahan langit nun kung kita mutawag sa anak sa Dios. Unsa man ang ngalana? Mateo 1:21. And he shall bring forth a son and thou shalt call his name Jesus, og inyo imong pagatawgon ng iyang ngalan, Jesus. So sa iyang pangutana diri nga, angay ba natong tawgon si Jesus nga Dios? Impliedly ang iyang tubag dili. Ano man ang iya Jesus ra man gyud ang ipatawag. Di siya musugot nga si Kristo tawgon nga Dios. Mao na ang tulun-an karon sa ilahang apostol nga si Delwin Dilong. Ha? Balik. Nakita ninyo mga higala, mga gigsunan, mao ning ebidensya nga iyang gipangayo. Na. Pero Pastor na nakita, nagpadamandaman na, na siya na kunuhay asa nang inyong ebidensya aron diha sa mga naminaw og nagtan-aw siyang broadcast, ha? Aron kunuhay iyahang ika, ha?
patuon niya mga tao nga wa tay gipakita nga ebidensya na nagbulag. Unya. Balik ka na to kadyot Pastor Richie. Balik ka na to kadyot Pastor Richie. Ni anang dihatag nga ngalan sa Dios. Ha, ngadto kang Isaya kang Ginoong Jesucristo nga pagatawgon siyang Mighty God. Ninguyon siya sa ubos nga ninguyon siya nga daghan nga mga ngalan. Unya nga nung pag-abot na sa ubos ni pagyud. Dili naman siya musugot mutawag nga Dios, Mighty God. Eh, Jesus Ragiguno. Jesus Ragiguno. We see here. We see here many titles, many attribute titles to the Son of God. Pero ang iyang katarungan lang, nga kana siya gihatag, kaniadto pa, so wa pa siya magpakatao. Apan sa gapakatao na siya, gitawag na siya o galang Jesus. Muna nga mutawag lang siya sa ngalang Jesus. Di na tong sa una pa. Alang kang dilwin dilong. Aron ang pangutana si mga ikulong ko. Nicolas Cedeño. Si Nicolas Cedeño, nagwali siya nga si Jesus, dakong Diyos ug manluluwas. Wa na magkapareho ng ilahang kwan. Wa na magkapareho. Wala nga, na, ang usap niya. Sa pangbahay sa broadcast niya, muingo na po siya nga si Kristo, diligyod Diyos, bugos nga Diyos. Oh. Naglibog ka, maglibog ka. Ampot, ang pangutana na ko, ano eh, no? No? Kinsa kayo nakainom o binairan, ano eh? Naglibog ko. Naglibog ko. Nankaroon, niining gisulti ni manalag na Isayas. Unsa may sulti ni Isayas gihapon, kung ang tao nga niining sugo, dili mo sumay sa pagslitok sa ngalang Diyos, alang sa bata nga matao. Nagingon sa Isaiah 8:20. 8:20 sa Isaiah, mga igsuon ko. Makita ninyo ang sintensya alang niining na nagsupak o di mo tawag nga si Kristo Diyos, ilang apostol. Nagingon, ngadto sa kasuguan o sa pagpamatuod. Kung sila dili magasulti, sumala niining pulunga sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. So alang kang dilwin dilong, ngit-ngit pa sa alkitra niyang kinabuhi. O ang iyang mga kauban, ha? Ang iyang mga kauban nga mga apostoles, nga nagsunod sa pagtulon ang bahaw sa mga iskribag parasiyo nga dili mo tuo, nga si Kristo Dios, nga ginganlan sa ni Ginoong Jesucristo ang inyong amahan maong yawa, mao na mga igsuon ko, way kabuntagon alang kanila. Nagkaroon ang pangutana, Pastor Richie. Mga igsuon ko nga naminaw. Do na ba'y pagkapakyas kung ang Diyos musulti? Kung ang Diyos musulti, ha? Kung si Kristo usab atong pangutanon, kung kining gisulti sa manalagna, matuman ba ni sa hingpit? Unahon na to si Kristo. Lucas 24:44. Unahon sa nato si Kristo. Kristo! Kining gisulti ni Isaias nga ang bata matao shall be called Mighty God. Matuman ba ni sa hingpit? Sige. Basa. Og siya mingon kanila, inimao ang akong mga pulong nga akong kipamulong kaninyo. Sa mga dinhi pa ako kauban ninyo. Nga kinahanglan nga matuman sa hingpit ang tanan nga nakasulat matungod ganako sa kasuguan ni Moises og sa mga manalagna og sa mga salmo. Alang kang Kristo, ang gisulti sa kasuguan ni Moises ug sa mga manalagna, matuman sa hingpit, apan ang apostol nga ginganlag dilwin dilong, dili matuman sa hingpit, kaya nga naman, gitagaan ang pugog bagong ngalan, Jesus, tanawara. So, di matuman to. Kung ang Diyos musulti, di man musugot si dilwin dilong, kung ang Diyos musulti, doon na ba'y pagkapakyas? Isayas. Kapitulo 55, versikulo 11 magsugod. Okay. 11 magsugod ta. Nagingon din he, paminawa o pagtanawan ninyo mga igsoon ko. Sa ingon ni ini, mauman ang akong pulong nga magagula gikan sa akong baba. Inidili mo balik anako nga walay kapusulanan. Undili nga kini magatuman sa akong gikahimutan o kini magapauswag sa butang nga tungod ni ana kini akong gipadala. Ayaw sa balik sa kadyot, brother.
Nagingon si Isayas nga sumala sa nadawat niya gikan sa Dios. Dili mo balik ha, ang akong baba, ang akong pulo nga magagula gikan sa akong baba, kini dili mo balik kanako nga walay kapuslanan. Apan alang kang dilwin dilong sa pag-ingon sa Dios dito kang manalag na Isayas, nga ang bata matao pagatawgong Mighty God, kang dilong wa na'y kapuslanan. Apan ang Dios nag-ingon siya nga, di na mo balik kanako nga walay kapuslanan, kundili nga kini magatuman sa akong gikahimutan, o kini magapauswag sa mga butang, nga tungod ni ini kini akong gipadala. Tanawa mga igsuon ko. Ha? Kada kung klaro kayo ni ana? Ha? Alang kang Dilwin Dilong. Dilwin Dilong. Gisupak ni Dilwin Dilong ang amahang langit nun nga nagsulti ni ini. Nga magsunod-sunod mo ni ana. Ilan in town, oy? Muna nga. Muna ang kangit-ngitan, Elder. Muna nga ang kangit-ngitan nga gisaad sa Dios pinaagi ni manalag na Isayas nga pinaagi sa kasuguan ug pagpamatuod nga dili muuyo ni ana, Elder. Nakita gayud sa iyahang nga mga broadcast kay ano man tungod sa kangit-ngit nagbangga-bangga na lang ng iyahang pagpamatuod bisan pa sa pamatuod niya sa iyahang broadcast sa miaging tuig. Pamatuod siya, Elder, nga dakong Dios gyapon si Kristo ang gigamit nga bersikulo ang pamatuod ni Apostol Pablo ato ra gud nang i-flash, Elder. Kaya nang 1 Timoteo 3:16. Sige. Kusog kay siya mudapig ani basta ang iyahang kontra. Kontra, dili ang kontra niya. No? Oh, dili mo to o no? Dios. Oh, di, oh. Ani kusog kay ni siya ni. Oh. Basahan ra gud ya pasurit check ni flash ba sa imo ang screen. Sige, sige, atong basahon dire. 1 Timothy 3:16. Ako na lang, kay klaro din ko ah. Og sa walay lang tugi. Parayan, Pastor. Ako ang tinago sa pagka-Diyos nun. Ang Diyos nga gipadayag diha sa unod. Gipakamatarong sa Espiritu. Ang Diyos nga gipadayag diha sa unod. Dili ba mo niya ang gipamatudan ganiha nga? Sa diha nga na tao na, gituli, dili ba mao ning gipadayag diha sa unod? Kanus amon din na siya nahimong unod? Dili ba sa diha nga gipakatao? Unsa man ang tagna ni manalag na Isayas? Sa diha nga matao. Ha? Tanawa, tungod sa kangit-ngit, sayra na nimo nga mismo sa iyahang ba nagbangga-bangga na, di naman kita nagsukarap na, matod pa ni Apostol Pedro, kung di ka masangkap na ini, kulangan ka nini, buta o halap, pili lang siya ana, kung di siya buta, nari siya sa halap. Ining ilahang gipasiatab mga igala o mga kaigsuunan nga kutay-kutay kunohay ha? Sa ilang giwali diha sa ilahang mga broadcast diri sa Luzon, diha sa Cebu o sa Digos, no? Na naagid ko no sila ikutay. Naamoy ko tayo. Janggas. Ha? O, Janggas. Nagkahiusa unta ang inyohang mga pulong, ang inyong mga ipangwali. Ha? O, naamay, naaywali ninyo nga si Kristo Diyos diri sa Pilipinas. Samtang ang inyong kauluhan, wa mo magmatinumanon. Kundi pa pagkamatinumanon sa mga nagmando nila, maoy hinungdan aron ang usa ka ministro hukasan. Di na ni angay isipon pang ministro di ay sa ilahang pundok kay nagtudlo naman og supak sa pagtulunan nila sa ilahang kauluhan. Ha? Naraba na sa bag-o nilang doktrina karon nga any minister teaching contrary to this point shall not be considered as a minister. Nga karon kay nagkontrary naman ni sila each other. Mauto nga ang pangutanin ni Salvatore kay giniha. Wa tubaga. Ngano wa man tubaga mga igsuon ko? Kay nahadlok nga mutubag unya, makadungog ta. Ay nako. Dakong lintuad. So mao na mga hinigugma ko mga igsuonan nga ang matuod nga iglesia sa Dios. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo. Mao na ay matuod nga iglesia sa Dios nga naglain-lain mo pagtuo. Di naman mo matuod nga iglesia sa Dios ron. Kay nangahulog mo sa pagtuo, kay nagpatalinghog mo sa limbungan nga espiritu o sa pagtulunan sa yawa.
Unsa may pagtulunan sa iyo? Giganlan ni Ginoong Hesus ang mga iskribag para sa iyo. Kay dili mo tuo nga si Kristo Dios, mao na din ha karon nga nagtutoy mo sa doktrina sa yawa nga gibatunan pa kanhi sa mga iskribag para sa iyo. Pagka makaluoy inang ilahang basa-basa pasiatab nila nga ang iglesia sa Dios mao ang buhi haligig patukuranan sa kamatuoran. Wa man tay lali sana kay mabasa man na sa Biblia. Ang tanan mo angkon. Ayaw ninyo sumpayig salim kay wa may salim nga gisulti diha sa bersikulo kay sa pagsulti ni Apostol Pablo ana. Wa man siya gisgot og world headquarters. Ha? Wa pa may salim na ng panahon na bisan kinsa sayon ang pagbasa og pag-angkon sa maong bersikulo. Og kanang mabasa nga si Kristo mao ang pangulo og manuluwas, mingud niya si Kristo nahimo rang pangulo og manuluwas diha sa matuod nga iglesia. Unya kanang inyong Kristo ron di naman maunang Kristo nga mabasa diha sa 5:23 nga Dios kay alang sa inyong mga apostolis lahi naman di naman mao ang giwali sa ilang apostolis karon sa ilang kauluhan diha sa salim og sa apostolis ni Kristo nga mabasa sa Biblia. Kaya ang apostolis ni Kristo nagwali, nagsunod man sa sugo sa Dios, nagtukang Isayas nga kuning bata nga matao, taugon nga Dios. Ha? Samtang ang inyong apostolis diha sa salim, dili gyud siya mosugot nga taugon nga Dios ang atong Ginoong Kristo. Kay sa iyang artikulo nga Who is God? Ang Dios alang kaniya, ang amahan ra gyud. Atong ipakita kana kanang next page sa article ni Delwin Delonga, Who is God? Kinsa lang ang Dios alang kaniya? Ah, nganong di siya mutuo nga si Kristo Dios? Atong basahon, atong ipakita sa atong screen. Diha sa ubos ha, kanang kinaubsan nga nasulod sa text box nga yellow, no? Anang remember, matud pa niya siyang article kay ang iyang article, kinsa ang Dios? Who is God? Niyan tubag niya. Remember the first commandment of the Ten Commandments. Hinumdumi, matud pa niya, ang nahaunang sugo diha sa napulo nga kasuguan. Thou shalt have no other gods before me. Dili ka magbaton og lain nga mga Diyos at tubangan ko. Unsay sumpay niya? God is the Father and Jesus is His Son. Ang ama, ang Diyos mao ang amahan og si Jesus mao ang iyahang anak. Sa tupa di siya mutawag kang Kristo nga Diyos. Kaya lang kaniya, makasala ka, makalapas ka diha sa naunang sugo na dili magbaton og lain nga mga Diyos. Kaya ang amahan naman ang Diyos alang kaniya. Ha? Nakita ninyo mga higala mo na nga dili siya mutuman sa sugo sa Dios. Ang napulo ka sugo nag-ingon nga ikaw ba di ka magbaton og laing mga Dios, pero kung ang Dios mo imusugo nimo og kana atong mabasa ang sugo sa Dios pinaagi sa sinulat ni manalagna Isayas nga kung kining bata matao tawgon ang iya ngalan nga Dios nga makagahom kinsa man ka nga di man ka mutuman ni ana. Ha? Oh. So mao na diha mga higala ug mga kaigsoonan ko ang kamatuoran nga kining ilahang pag-angkon-angkon nga si Kristo nahimo rang manluluwas ug pangulo sa matuod nga iglesia tinuod na unsang Kristo hana ang Kristo nga dakong Dios ug manluluwas dili nang Kristo nga not God in an absolute sense bisan pa nang iyahang sayop nga translation nga dili Dios sa bugos nga pagbati na unsa naman taon nga ang pagka Dios nahimo naman Hinoong pagbati utob na lang sa pagbati. Naunsa naman ang pagkaunsa. Oy, kinibitong magdepensa-depensa tao, pakak. Ha? Bisan sao ni mo glikoy-likoy ba? Bisan sao ni mo og tabon-tabon sa bakak. Mailhan gyud. Kay di man na matabunan og kamatuoran, bakak ra maghihapoy itabon. Mao saon man ang inyong kaatbang, ang kaatbang ninyo nagdala man sa kamatuoran. Ha? Di klaro kayo makita ra gihapon. Ha? O, muna diha mga higala ko. Pastor Richie, mapakita baghan nato ang email ni David Ibinik nga si Jerry Womble nagpamatuod ngadto kang David Ibinik Sixto dili Dios. 137 atong ipakita na din ha.
Niyon, so kini email from Jerry Wombol. Si Jerry Wombol, mga igsoon, member na silang Apostolic Council. Dili makaingon sila nga personal opinion na pod kay pagtulunan ko'y giskutan din ya nganong man nga muhatag magkag personal opinion nimo nga pagtulunan ang giskutan, no? So from Jerry Wombol to David Ibenek. Kini si David Ibenek, membro na nila sa una dito sa Canada, pero wala naman po din magpasakop sa akong nahibawaan, no? Sent Wednesday, November 9, 2011 at 4:36 p.m. Subject, bitubin. Sikat na kayo ka, kaya ikaw may subject din rin, no? David, natod pa ni Jerry Wombol. David, I can tell you for certain that all of the 12, natod pa niya, I can tell you for certain, sa ito pa sigurado siya. Makasulti ko kanimo, sigurado siya nga, all of the 12, ang 12 ko no. And every minister that I know og ang mga ministro nga akong nailhan teaches that Jesus is not God. Nagtudlo nga si Kristo dili Diyos but is the Son of God, kundili anak sa Diyos. Okay. So klaro kayo. Ang statement gikan sa ilahang apostolis, daghan na nagistorya, no? Gawa sa ilahang website, ipublisar nila kung unsa ilahang pagtulunan may tungod kang Kristo, itangtang ng statement kang pagka-Diyos, pinaagi sa amahan o sa anak, ialisdan og statement nga panapos nga si Kristo, dili Diyos sa bugos nga kahulugan. Ha? O garon atong nakita, another statement, gikan kang Delwin Dilong, di siya musugot nga si Kristo taugon nga Diyos, kaya ang Diyos alang kaniya, ang amahan lang, o gininasab, lain na sa mga apostolis si Jerry Wombol. Nakita na to nga siya mismo is speaking in behalf of the 12, no? Nga ang 12 matod pa niya og tanang ministro nga iyang nailhan, nagtudlo gayod nga si Kristo dili Dios kundili anak sa Dios. Ha? So ang ebidensya nga gipangayo ni Nicolas, mga igsuon ko, pakitaan ko no siyang ebidensya, kanus aba na itabo nga nagsulti ta dinhi sa atong broadcast, mga igsoon ko, nga way ebidensya ang gipakita. Samtang siya nagpakita og mga ebidensya apan palso. Kaysa iyahang sinumbagan og sa boxer pa ni siya, ta na ang naong ang iyang gibuhat kay wa man siya daganan mao ang pagsumbag na lang below the belt. Mao na nga daghan siyang labelo nga mga pagpamatuod, kawatan, kriminal, pero tindakuan yung kasuhan eh. Sagdilang kay, sige hangyo ang uban nga ikiha, pero wa pa ko makonvince nila. Wata lang unya. Kay, ang imong broadcast, recorded man na, public recorded. So, klaro kayo, daghana kayo ang imong mga pagbugal-bugal, ang imuhang gisulti nga nagpaila nga wa na kay ikapamatuod, kay bangkaruta na ka, wa ka na'y kamatuoran. Ang resolusyon nga nagtugot nga ako makapart-time sa iglesia, imong gibugal-bugalan o ginganlan ni mo nga pangwarta gining ako kay nang empleyado pa ko dito sa Urban Por. Unya gipangutan ag kaila ba kag unsay Urban Por, di kaila unsay Urban Por, gitagaag meaning unsay Urban Por organization. Gipangayuan ako og dokumento, way nahatag nga dokumento nga gikapakita nga empleyado ko ning daga na pod sa pangatarungan sa pag-ingon nga niya siya o membro siya sa Talisay Urban Por Multipurpose Cooperative. Oh, di empleyado gyud kay numero 69 niya katawa siya. Tanawa ragun. Ngano kaning katawa siya sa numero 69? Unsa ka iyang pagunahuna? Hugaw tingali siya gunahuna. Unya nakapakita siya certificate of employment nga ako ge nagtrabaho din ha sa Urban Por as an employee. Wala. So, nagsultig bakak lang gihapon butang-butang below the belt, mga igsuon ko. Ano naman, bangkaruta naman. Unya, iya kong gibugal-bugalan nga pangwarta lagi kunong ako akay dawat sa iglesia niya, trabaho po dyan sa gawas,
mga igsoon ko, wanya huna-huna, o ignorante ba kasi, or wa siya masaybalo, nga ang iyang apostol nga si Dilwin Dilong, nagtudlo sa katolikong iskwilahan, katoliko ha, iskwilahan, unya, nagtrabaho po sa iglesia. Kadto mo'y unaha o bugal-bugal kulas. Nga naman, una man to kaysa ko ha. Huwag ka maulaw na, o rabak ka mahibalo na. Naibalo si John Oliverio, naibalo ha. Tanan, hasta si Silvador, si Silvestre Igay kay, si Silvestre Igay, naibalo ko, ga-supply ni mo. O mga ebidensya. Kunuhay, apan ang ebidensya ang gisupply diya kanimo o ang mga gipangtudlo sa imo ha. Puros palpak. Di gani ka kalahos. Mauna nagduot. Mauna hinoy nagduot, nagpakaulaw sa imo ha. Nga ang akong kaso, imong gamit-gamit ni mo ang kwaranto. Uy, naunsa man ko, kwaranto. Naunsa ba yung taon, uy? Nagkaroon mga iksoon ko. Ha? Pangwarta man ka ako, adi. Pangwarta po ng imuhang apostol. Ha? Ngayon, mangutaan ako kay inyo maming gidakdakan nga dagko ka cash advances. Nga naman, nasina ka? Sa diha pa may katrabaho? Unsa man si Salvador Oliverio, wa na si cash advances? Kami tanan, unsa man si Orlando Omnimaga, wa na si cash advances? Kabila pa na, parduna ang among mga cash advances. Nga naman, tungod ka gamay sa among sweldo, full-time may katrabaho din na. Unya, ang ako ah, napakuidag ang mga palaliton, mga iksoon ko, ha? Ako gaabang pa og balay, ha? Yabangan ako ang gitarukan sa kong balay, mga iksoon ko. Sa kagamay nga sweldo, naghangyo ko sa iglesia. O ang iglesia, nagtugot ka na ko, nga makapart-time ko gawas iglesia. Huwag magkakasabot og part-time. Wa man ka makasabot og unsay full time kay wa man ka makapanarbaho. Kay gikan sa pag-ordinar nimo, wa ka kapanarbaho og lain. Diha na lang ka naglingkoy-lungkoy sa iglesia, nagsalig ka na lang tanan sa iglesia. Ha? Mo na klaro nga pagkasulte. So ayaw pagkaulawi ang imong mga kauban. Gisuplayan ka kuno og mga pangatarungan apan ang mga pangatarungan nga way ka matuoran. Nagduot hinuon nimo sa kadakong kaulawan. O ang imong style nimo, libilo na. Nga naman, below the belt na nimo ha. Issue na to din eh, doktrina. Ang issue na to din eh, ang pagtulunan sa matuod ng iglesia sa Dios. Nga no nga nang gawas me, kaya ang pagtulunan din na sa maong iglesia, dili na ang maong pagtulunan nga gikan sa Jerusalem. Nga ang iyang kutay sa pagtulunan, way pagkabugto, hantod sa reorganization sa 1933. Muna kuna saktong kutay. Dili kay mga historia mo, kutay dunay kasaysayang kutay. Unsa man kasaysayang kutay? Nga putol-putol man na kasaysayan ninyo. Ako na ibalo. Kay nagbasa ko. Una gud kong na ministro ninyo, ako gud nagpandong ninyo, usa nga nagpandong ninyo. Kinsa may naghatag ninyo lecture? Gikan ninyong tanan. Ha? Ingon ra ba siya elder nga wa kuno kay record nya maayong laki si debate. Kinsa kay nagtagawtaw diri nga naa kay record nya. Na ano siya kay wa man ko manghinambog nga naa koy record sa debate. Wa man ko manghinambog. Ngano man? Mayong laki daw sa debate, record. Mayong laki sa debate. Siya mayong laki sa debate nga pirde. Ngano man? Ang imong debate dito sa ang imong record nga gipadala nimo, tip record nga imong gipadala dito sa headquarters. Nga gipaminaw ni Elder Pablo Sausal? Perting panglingo-lingo ni Elder Pablo Sausal, perdi man. Pero unsay panabi nimo? Wala lang nako ang bata. Daog ka, pero si Papa nga ga-evaluate sa inyo ang debate, perdi ka. Kanagong klase siya. Kapukan. Ang balaon kanag... siguro ato ilang debate, Elder. Pildigan na. Kay matod pa ni Elder Pablo, pildi man niya. Para niya daog. Apiligana. Ang rule ato. Apiligana. Apiligana. Kana gong miyang ebidensya ba nga gipang warawara nga sila ray naghimo. Sama ra gud na sa nagingon nga. Nagingon siyang kaugalingon nga guwapo man ko. Pero pangutan-on ni kasi may nagingon. Akong mama.
Oh, mo nang ebidensya. Mo nang matang siyang ebidensya ba? Kay self-serving man kayo. Self-serving. Sila rin gabuhat-buhat. Kaya ganun, makapataka naman sila ang pasagad. No? Sila-sila raman. Dili man na validated mga igsoon o mga higala. Mabitaw na nga sa kadaghan sa itong mga gipresentar dire, na di gyud niya mahimo ang pagbangbang. Iyahan lang gitu-istuis o gilubag-lubag. Pero masakpan na gihapon. Bisansahon niya o kwan. Bisansahon niya o kisi-kisi. Mga igalag, mga igsoon. No? So muna nga mo resort na lang into ad hominem. No? Personal. Ay, di na kasabot, ana. Ha? Di na siya kasabot, ana, ang ad hominem. Oh, mo resort na lang diha. Limang kasi ang broadcast minahon, mas daghan ang personal attack o pandaot. Kaya iya ko nung gubon ang credibility. Unya kaning imong gipanulti, di ba ikaw mo ay nagbungkag sa imong kaugalingong credibility? Na kay motion for reconsideration, na kay writ of certiorari, na pagay kuwaranto. Ha? Unya wade ito makasabot siya hanggi pang yaw-yaw. Kaya ang paglitok na lang, nagkalisod pa gani. Ha? Muna. Oh. Kadaghan ninyong mga sumpaki. Ha? Unya akong balikan lang iya hanggi ingon niya, wala ko nung record sa Pilipinas nga mayong lakis debate natingali ni Sige Kuptan nga record niya yeah. Ang Kuptan masignalan na niya nakabutang dito kay sige masigil siya po si Atab na natingala ko ana na nahibuong ko ba nga nganong magsige man ni siya yaw-yaw nga wara ba kay record dere sa Pilipinas nga mayong lakis debate kaysa may nang hinampo siya na siya record oh. Aron ingnon nga siya na oh. Record ipakita oh. Daw ng imong record aron makatuo ni nga awag yun ay kay record elder. Niya waman ta magpasigarbo ana diri nga naa kay record. Murag din si San Pedro ba? Murag si San Pedro sa Katoliko bitaw nga nagkupot sa record dito sa langit. Na inigsakas tao dito pangutan-o ng angalan naa ba diya sa record? Ha? Onya. Ipakita daw ng record nimo. Ha? Naunsa naman in town? Ang iyang bugal-bugal nako, giapil ra ba ang motor niya? Niya ning comment ra ba to unsa nato kay igsuon nato nga oh, mao nay gisulti ni kuan. Mao nay gisulti ni Parko gari kanako. Nagkawat ko nako ang motor sa iglesia. Ilan taon no? Kanara bang motor nako? Kuan ang personal. Loan ko na. Na para ba kay mga libro dito hasta libro ni Pastor Goldwin. Tuwa pa dito pa mauli. Oh, sige, tagaw taw nga nangawat ko no. Pastilan. Pamagani ni pagawas ang ubang butang liha. Nganong nang-hadlock man mo nga nagbutang man mo security guard nangayo pa mo kwarta diri sa inyong mga kauban sa Hawaii. Ngayon kung inyong kauban kay wa naman ko mo appeal ana. Wa naman may mga appeal ni ana. Ni as brother Jimmy. Moy nangusog ni ana. Pagpangayo ug amot aron ibayad sa security guard kapin sa $600. Yo sao na mo pagsulod dina. Ha? Nga may security guard. Niya, natingala man itong iksuo na ito sa pagtuo nga. Ngano na naman ay security guard niya? Pagutanod, kinsa may ngala ni mo? Huwag musulod. Kinsa may ngala? Diwa na lang kung siya musulod. Astilan yung taon, oy. Nakaroon, napaydaghan na itong hisgutanan, pero ato sa tagaan o pagtagad ang atong mga viewers, Pastor Richie. No? Pastor Richie, ato sa tagaan o viewers. Sige. Atong basahon ng mga mensahe gikan kang Dudong Dirio Apisabat Elder ug sa tanan nga mga amrong nabasa na nako nilo dinta sa ubos. Pinaka-ubos, pastor. Mayong adlaw mga pastors ug sa mga kigsunan gikan kang Lowen Flores. Pastor Che, sorry programa na. Thank you. Problema man gud iyang na type basig nag-autocorrect ba sa iyang kwan keypad no. Gikan kang Merto Harabe. Mayong hapon Elder Dudong ug sa tanan nga mga kigsunan diha sa Hawaii. Og good morning sab ninyo Pastor Che og Pastor Goldwin og sa tanan nga mga kaigsuonan nga naminaw karon sa live streaming. Salamat. Oh, gikan kang Dudong Dirio, happy Sabat, Brad Isaac, maayo kay nagsunod sab ka sa live streaming karon. Gikan kang Elder naminaw si Brad Isaac Ligaspi iyang bayaw, iya bayaw ni Nick. Gikan kang Maranche Luste. Mayong buntag sa tanan. Gigan kang Kim Opet. Oh, klaro na kana nga dili siya sa Dios. Human ang debate. Kim Opet, kay iya naman gipamatud-an nga dili Dios si Kristo
So tapos na nga dili Dios ni Las Kristo. So onya nagtudlo siya nga dakong Dios si Kristo makalibog ni Sikulas. gikan kang Rapols. Nalilito ako sa kalibog ni Kulas Brad Kim, no? Nalilito daw siya. From Jesse Brade, mayong hapon diyan ninyo elder ug sa tanan nato mga kigsunan nga naminaw. May hapon. Mayong buntag sa hinigugma natong ministro Pastor Goldwin ug Pastor Che. Salamat. Gikan ni Dodong Derio, ha ha ha. Sa nataw na si Ginoong Hesus dili na hinuon Dios. Nayagaw nang una-una ni Nick ato nang maila elder ug Pastor Che, Pastor Goldwin, wala na ang Espiritu Santo sa Dios magpahinumdom nilang tanan karon. Gigan kang Kem Opet, maubrad Alan, makalibog si Kulas kay Buringog na siya. Babilonya na naning grupo ni Ling Kulas. Gigan kang Jemuel Tampos, mayo noon aron maamgo sila nga nahimulag. Nimulag na sila sa kamaturan. Gigan kang Lowen Flores na naloko na. Asa nakuha ni Kulas ang bugos nga pagbati. Gigan kang Vincent Ribak. Naghimo man siya gihang kagaling ng translation. Basig na anay sa libro nga gihimo ron. Basig available na na sa National Bookstore kung nakapasar baka ng iyahang translation. No? Vincent Ribak, COG, Sanctified Apostolic. Pakituruan ng mabuti si Kulas na pastor ninyo. Hindi marunong ng contextual reading. Malayo sa tunay na ibig sabihin ng babasahin ninyo. Mister Contradiction, personal opinion ba yan? Conclusion yan ng apostol nyo, hindi na naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo. Kontra-kontra na ang aral ninyo. Wala na ang katotohanan sa inyo. Gumising kayo mga membro dyan. From Alan Rapols Jr., Nature Pamor. Gigan kang Brother Margarito Diginon, Lucena. Mayong usaman, buntag pa rin aron sa Las Vegas. Okay mga pastor, salamat. God bless all members. COGTJR from Las Vegas, Nevada, USA. Gigan kang Dodong Dirio, yeah, Brad Jemuel. Correct ka, mayo unta nga makaamgo nga nahimutang na sila, nahimulag na sila sa matuod ng iglesia. From Jesse Brady, basig nabugata na si Kula sa iyang apapangig pastor. Gigan kang Dodong Dirio, mayo kay naay nagsunod nga ilaha member sa Salim karon hinaot nga mga huna-huna. Maghuna-huna, mga huna-huna ang Salim, wala sa kamatuoran karon. Nagwala na sila lagi og maayong balita sumala sa Galacia 1:8. Ikan kang Jemuel Tampos, pabuhi na lang na dugo ng ilaha pastor. Siyempre, iahagod ng broadcast di mag-isog-isog yun na siya diha aron nga tanaw siya ang mga listener, isog yung kayo, pero nangisog na dito. Lahi man ang isog o nangisog. Gikan kang Dodong Derio, yeah, Brad Jemuel. Sani? Pabuhi na lang na sila ang dugo para makailad sila sa ilang membro, members. From Kim Opet, ako siyang gipangutana, Brad, kahapon sa iyahang live broadcast nga ako siyang gisultian nga ipakita ang imong dokumentong gibasa diha sa screen para makakita ang mga listener nimo. Pero gidali niya og close ang iyahang programa. Pasigi close niya ang imong comment, pasigi giblock na inoong ka rito kay moro ba nang iyahang kwan kalaki no? Kita mo ipasanginlan nga nang block kay di ko na siya ka-access. Nya siya ra diha itong magbuhat og block-block sangils to ah. Booking na siya sa iyahang nga imbento nga mga istorya nga di ay buhat-buhat ratong mga gikupta niyang mga dokumento aron kunohay dili mawad-an siya mga sakop mauna nga mamakak na lang siya sa iyahang live broadcast. Sakto na. Wala ginagingon nato nga sigig pamatuod siyang kagulingon nga gwapo siya. Pangitaag ebidensya kinsa may witness nimo kinsa nagsulti ang akong inahan. Mao na ang matang sa ilang ebidensya, self-serving, no? Gikan kang Alan Rapols Jr. na sila'y kutay sa ilang pagkabakakon ngadto sa ilang amahan nga mao ang yawa. Mamakak na lang jud taon aron dili na sila biyaan sa ilang membro. No. Okay, may pa si Rollinson. Sari pa nimo basahon ang kang Rollinson. May pa si Alan Rapols kay nakaibalo pa siya og
kutay sa pamakak diay nga ang ilaman maong yawa. Taas na kayo ng kutaya na. Taas na kutaya. Sa naman sa Eden. Oh, sa naman pa sa Eden, pamakak. So, basaha sa nagkatiwasa na, Pastor Richie, kaya doon na pa tayo isumpay, anak. Okay, from Rollinson Tausal, Nicolas, fire your information team, no? Okay? Sayop man ang ipanghungit siya, ha? Ipakaulawan man noon siya sa mga ipangtudlo siya, ha? No? Muna'y nakapait siya. Fire your information team. Mga tao may imong giistalikan, gihimo man kang kingkoy. Gihimo siyang kingkoy sa siya ang ipangyawit ba? Nahimo inoon siyang katawanan, pastilan luyan, ito, ana. No, oh, kamakaluluoy na lang in town. Ngatod pa ni Mato Tranilia, gikan kang Mato Tranilia, naan na siya ebidensya, pastor, ebidensya nga bakak. Ay eh, anak man na siya siyawa. Wala na na ikadiga, puro na lang bugal-bugal. Sakto na, Brad, no? In ang tao gud nga naay saktong timbangan sa una-una. Makaila siya og kun ang gisulti bugal-bugal ba? Pandaot na lang o kamatuoran ba? Muna yang ay mahimong hari o sasirdote sige ngarian ni Kristo. Kabalo mo bahig ba? Kabalo mo pinig? Ha? Di kayo yun, na ako ikapakita. Sige, nagsultig na ikapakita. Dawato ni mong bakakon ka. Mayroon ba kang ang ikapakita niya? Kamaturan. Naunsa. Mabito na. Imo, kuhaan matagbuot. Diya sa korte, dili ang tanan ipakita nga ebidensya kamaturan. Mauna nga susihon sa huwis. Susihon sa pikas. Sa kaatbang. Sa pikas. Sasta sa kaatbang. Kung ang maong dokumento nga gipresentar, kamatuuran ba? Mauna din ha, mga kaigsunan ko. Nga, sa pagsugod nining among broadcast, wagid mi magtandog og bilodabil. Pero, sa nakita niya, nga dili mabangbang ang kamatuuran, kay nahibalo na silang daan, mabito na akong giingon nga dito kang igay, nga lisod na panalipdan ka ng maong doktrina, ha? Lisod kayo. Beskin si, o i-continuous tong tape, video di atong maong mitinga, lisod kayo mga eksyon ko, eh. Mauna nga, ang singgit sa Diyos. Oh, ang singgit sa Diyos, come out. Kaya di nagid na mapanalipdan. Kaniad to, nag-ingon ka, maunay ka matuuran. Unya, karon dili di ay. Napanay doktrina sa Diyos. Nga musulti ang Diyos nga kaniadto kani kamatuoran niya pag-abot diri sa unahan dili na kamatuoran. Unsa man ang Diyos nga pagtulunan? Pastilan daghan pa kay siya mga isyu, mga igsuon ko nga ug among daginoton mahog na siya po nagingon nga aw daghan ata. Oh, daghan na kunota. Pero kami nga nagpakita kaninyo mga igsuon ko og kamatuoran sa among isulti, pakita namo nga mo na'y kamatuoran, no? Gilandi namo ang kaniadto og karon nga pagtulunan. Ningingon sila nga, waay na usab. Unya nga nung gibutangan man sa bago og 36. Oh, 36. 38 revise. Waman ka namo usab. Unya, upangutan-o namo, kining upat nga nawagtang asa man ni natangta na nahatungtong or nahaipon nga numero sa pagtulunan diha sa 38. Naara ko, no? Naara, unya. Sige, yung naara. Ang katong pastor nila nila sa pastor nila sa Tagaytay, Taytay? Taytay. Naara ko, no? Naara. Unya, sige, yung naara. Naara, unya. Wa. Unya, unsa ko ituyo ka ng mga apostoles. Aron kuno maligon ang iglesia. Unya naligon ang iglesia nga ang iglesia nabaho nabuak man ang nagpabilin sa matuod nga pagtulunan mao ni karon. Amo ang gisulti nga anak kaninyo og kami. Kauban sa mga kaigsuonan nga nakakita og nakaila og nakapinig nga diay kanang maong pundukas tinuhuan. Kinahanglan nga mugawas ta ka ang singgit sa Dios alang sa iyang mga karnero. Come out of here, my people ko. Mauna, mga igsuon ko. Okay, so, kailangan. Rayon ako. Oh, sige. Rayon na ito ang pagbasa no, sa mga messages. Gikan kang Dodong Tierio, nagduot na ninik
ang iyahang mga ebidensya o tagawtaw, gitagawtaw. Gikan kang Alan Rapols, ilang manalagna sa Digos nga mao si Kulas, mamirosonal na lang siya, wala na may kapamatuod, good, bugal-bugal, ramay gaayod di ay ni ana. Madlunga po daw na inyong manalagna, oy, kamong mga membro nga naminaw ron. Nilikoy, nikoy ang ilahang bula, elder, kay nag-hire man sila og security sa una. Igan kang Lowen Flores, karon Kulas, klaro kayo ang evidence nga imong gipangayo. Lantawa ng live broadcast nilang tulo. Kagigil kuna Kulas, bisag unsaon pa og silsil diha sa imong una-una, buta na jud ka. No? Gikan kang Lenny Alvarado, doktrina unta ang gusto nako madungog ni Kulas, pero iyang tubag kay ang laptop, ang cash advance, motor, etc. Mauna. Mauna. Nyawara ba siya? Kadyot siya, Pastor Richie. Kadyot siya. Kanara bang ilang issue bato kanako? Permiling issue ni Kulas, anak, nga gidala dito sa what is it, Digos? Gipangutana na ako si Brad Nining, kay si Brad Nining ning tawag diri sa Way siyang anak, si Noynoy. Niya man si Noynoy. Diri sa Way. Kontinuod ba na? Nga ang kwarta ko no sa radio broadcast, wa ko no na ko ibayad, kay gipalit ko no na kong motor, tanawara ka makakon? Oh. Uni, ang sulat ni Brad Nining, paingon nga ni kanako, akong gitagagupias Kulas. Mm. Ha? Inaot na nga, wa na tumawala steel cabinet na ko din na. Pero unsa may nahitabo mga eksyon ko. Mato ni Kulas, atuo mga ng Brad Nining. Ang manulti na, di man na tinuod. O, tanawara. Gidinay niya bro. Di na, nagsugod na ko nga. Nakaila nga, kinitawahan na bakakon na ini. Kuhaan ako na kugpalta. Sunod! Nga isyo, mga eksyon ko. Direk ang Sister Elizabeth, lahi nasad. Kay nga no, gikawat ko nun ako ang maong motor. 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 Pastilan in town, oy. Pasangil mo na. Gikawat. Ang akong motor, kawato na ako. Dili. Ang tinood ni As Pastor Richie nga nagpuyo sa headquarters. Sa dayong larga ni Pastor Richie, ilang kwaon ang motor. Kaya gisugo na ako nga ipagawas akong motor. Nga gibili na ako, giparking na ako. Akong motor. Dili na ihatag. Sunod sa simbahan. Oh, nasulod simbahan. Apan, sa diha nga dili nila ihatag ang maong mga butang diha sa simbahan, mga eksyon ko, ay kapastorit si isumpay. Ay, ang ipagawas ramang ko ng elder katurang dunay pirma. Mabitaw itong mga libro nga, libro ni mo, sa headquarters, nga dunay mga pirma ni mo, nga makita sa diha sa front page, maurag yung tao na akong nadala, pero katong uban nga, ang pirma din ni mo, tuwa sulod. Wala magawas. Unya ang motor kay wa may pirma. Di unta nila ipagawas kay wala gi kunoy pirma nimo kay ang sabot kuno ninyo sa telepono murag si Lotirio man tingali itong kaistorya ninyo diha sa Hawaii. Lotirio. Di man di man gani unta ipagawas ang imong mga butang hangtod nga naabot sa sabot niya. O, sige, ipagawas na lang na. O kanang iya ang mga butang diha kanang dai pirma, no? O karon kay ang motor wa may pirma nimo. Dili unta kagawas ang imong motor ato. Mao na mga igsoon ko. Pastor Richie. Ang ipasabot ba ni Elder Dudong katong iyang libro pirma dito sa taas? Asan nila gibutang ng motor dito sa taas? Opisina. Gibutang sa steel cabinet. Katawanan na lang, katawanan. Gipalista pa yun na, kaya ang nag-verify na tanang mga butang ni Elder nga akong gipagawas dito, si Titing Flores. Napagin na ilistahan. Before na gigawas, kay gikuha man na dito sa usa ka sakyanan nga atong gikuan, gihangyo nato nga moy mukuha sa mga butang ni Elder ama si mga gamit. Gipalista pa ginatana ni Titing Flores ang tanang mga libro ni Elder na nya gitagsa-tagsa gini na yang tan-aw og naabay mga pirma gyud. Nagilistahan dito gipareceive nako sila nga. Mao na ang mga butang. No, pero wala na nako bakit ang uban. Mao to nga pagpangutana ni Elder, nadala ba nimo ning libro ha? Ining history sa Seventh Day Baptist, yung ko wala na ako madala. Oh. Wala may pirma nimo sa tubangan. Na ay pirma sa tunga. No? Mm. So moto mga mo na ang tinuod ana. Doon ay mga butang dito nga nabilin, mga files ni Elder. Wala nila ipagawas.
Nya karon maningil sila anang laptop nga gidala ko no nga way pananghid. Gikawat ko no. Naunsa naman in town? Palagputon ba ninyo ang tao? I-terminate pa ninyo o dili pa empleyado? Kung wa pa mo mag-isip nga empleyado niya? Ha? Nagsabot na good mo before siya hinglarga kay wa may ni voluntaryo, wa may ni qualify. Nga huwag mo buhat siya ang buluhaton. So mupadayon siya. E dili siya mutalikod sa buluhaton sa Pilipinas. Yung sa man niya pagtrabaho, kuha siya gamit. Parehara na sa gisugo ni mong usa kasundalo sa gubat, ipadala ni mong gubat ngayon armas. Ha? Kaya kung magdalag armas, ino mo, ah, gikawat ang pusil. Gikawat niya ang pusil. Unya, kamuray nagsugo. Kamuray nagmando. Kamuray nagsabot. Ha? Unya ako, inyo pang datugan. Pasanginlan pa ninyo ko diha sa kwarta sa iglesia. Pastilan, oy. Ha? Kadako sa akong, usana, sakto ba akong Tagalog, Bisaya, kay dimanggid ko fluent sa Cebuano, nakakaton namang gigug dilidiritsyo nga ginagmay. Sa diha nga nagpuyo nako in 1 year of my experience as a broadcaster with Elder Dudong Sausal nga may nagtrain na mo, no? Sa akong gibugti, bisan pa sa akong pamilya, no? Nga akong gibaylo alang sa buluhaton sa Ginoo. Perting gamayag yun, igsoon, laliman ka 7,000 monthly compared to 20,000 in other benefits monthly nga akong madawat. Unya inyo kung isyuhan ng kwarta? Ha? Kung hangol pa ka kwarta, di na nahi mo. Di na nahi mo ibugti ang imuhang gidawat sa gobyerno? Una-una-unaan niya. Pero ako dili ko mo. Mukas advances. Wala ba makapamatulog? Mukas advance di personal na dayon. Giklaro ba na ninyo kung asa na gigamit? Ha? Giklaro ba na ninyo na insakto ba ang interest sa treasurero? Oh, validated ba ng report? Iyahara man na. Ya, di makumuto, anak, ano man. Kaya anad man mo, butang-butang. Pamakak. Oh, butang-butang. Amuryo gani, deny na gani siya hangkuan. Firma. Oh. Si Elder Dudong, kibutang-butangan. Pagkaklaro sa, naitabo sa meeting, pirting pangayo nilang pasero, ingon si Luting, nindot ni makurian ta. Ha? Ipadayon ba na tuning meeting, wa na ta magsubay sa husto. Sa mga resolusyon. Kaya ako ani, blind bang ko? Ana pagyo siya oi, blind. Unya nagsulat di ito kuan. Nagsulat di ito pamakak gibalit niya nga siya moy nag-adjourn sa meeting. Ha? Unya imo ming patuon anang inyong mga ebidensya nga kamo ray gibuhat ana. Ha? Oy, ang muto ana kanarang tao nga way saktong timbangan sa huna-huna. Kanang tao nga dili angay mahimong hari og saserdote sa gingharian ni Kristo. Di na ko matingala. Di na ko matingala, Elder Pastor Goldwin. Nganong di ko matingala? Eh, bisan pagani ang Diyos, pasanginlan nila nga way hustisya og pagkamatarong, kaya ang yawa mangani ko, no? Kiparilag ko sa yawa. Sa kumanan? Mm-hmm. Sa ito pa, kining mga apostolis ron, ipaka-Diyos na nila. Ha? Diha, ipaka-Diyos na din nila. Ni. Klaro ha? Kayo. Pa. Mm-hmm. Oh. Kahit mo question man ko no kam, question. Ha? O niya. Sala man ko no na, niya si Luting, nag-ingon diyan, nagwarawara nga, kana sila mga apostolis ron nga nag-usap si doktrina. Wa pa man na sila pagpandayan eh. Ha? Kanang ilang gibuhat, direct violation of the Constitution. Niya nga nung wa man na tangtangi. Gipromote man inoon. Ha? Ang gipromote, ang yawa. O, oh, mo na. Dili na ang Diyos. O. Oh. Naman, kay mayo mang mamakak, ya kini karon di magdugay ni si Kulas mahimo sa ding apostol tanawa ra mahimo ni apostol kay mayo kayo manglimbong mo makak mayo kayo ora sa baksir ba nga naara kanunay na Paul kay naa sa biluda belt mo suntok naunsa ba din taon kay unya kining ilang mga pamakak giwitnessan ginapon ni Tito gitamsapan ni Tito aw mao na din ha. Thumbs up yung panikon. Twice, he thumbs up. We asked Tito. And then he thumbs up ka, twice. Ang ilahang dakong, ang dakong laparo gyud. Nga, kanang laparo bitaw nga, murag kadto bitong nahitabo kang Pacquiao, nga napildi siya kang Marquez, nga nakamata siya dito na sa ospital. Mauna ang nahitabo sa ilaha, sa diha nga sila napildi sa kaso. Napildi sila kay wa man sila sa kamatuoran. Dito na pamatud-an na kung kinida yung mga tawhana iatubang na ganig hukmanan diha sa proper venue ba kanang dunay due process di gyud ay makapabarog
Naulawan mo, nyamingon mo nga giubanan mo sa Dios. Natud pa niya kung insakto pa mo. Ha? Mga ukasan baka mo insakto pa mo. Unya mapildi baka mo insakto pa mo. Ipasagdan ba diay mo sa Espiritu Santo? Aw tinuod mo ipasagdan kay wa naman na magkatimaon ng iyang pagtulunan may tungod sa kang Kristo sa Espiritu Santo. Ha? Naandam ba nato na sa atong technician diha napabatay oras nga ato nang maisgutan na pamatay 30 minutos diri. Ya wa pa na ko mahuman pagbasa ning wa pa na ko mabasa mahuman pagbasa ning mga komentaryo mga reaction gikan sa atong mga listener. Oh, no? Tiwasa. Tiwasa kay ato na lang muna ang bayan sa Lord gigayon. Kanang iyang gipamatuod nga si Kristo Espiritu Santo. Maura. Naura na siya ang Espiritu Santo. Atong basa gikan kang Dodong Derio, ye gihimo og kingkoy si Nick sa iyang mga team nga nag-supply niya sa mga mini nga mga impormasyon. Gikan kang Vincent Ribac, si Kulas parang manok na panabong. Pangundisyon lang. Take lang ng mga kasinungalingang ebidensya mula sa mga teachers mo para ready ka. Ramerto Harabi, ako na siyang gihangyo nga sulod sa atong live stream. Anang iyang gipresenta nga mga ebidensya aron mailhan sa tanan nga naminaw, aron mailhan sa tanan nga matuod niya kamatuoran. Ang Jemuel Tampos, nag-anam og kabuking. Pastor, tua libro namo, tua headquarters nila, tuluto ka libro. Oh, napag-iay yung libro dito ni wow. Ni sa mga Tampos. Napirmahan to? Nah, tagam gagawa dito mapirmahan. Dito, dito ihatag Bro Jemuel. No? Ah, yeah. Na pirma. Nahinomdom ko, nahinomdom ko. Si Brother Tampos naghatag og libro may tungod sa doktrina sa Seventh-day Adventist. Maurag maunang maunang libro ha. Reference. Oo. Oh. Oh, reference dito nga game mo. Namo nga gigamit namo. Pirma. Ako hapit ko di kagawas, hapit mi di kagawas dito, basig pangitaan mig pirma sa mong lawas ba. Ah, wala nang ila. Di nila ipagawas basta way pirma. No? Sige, Elder, unsa man ato nang kwan isgutan? Ato nang i-reserve dito sa sunod broadcast nato. Kay nagpamatuod si Kulas nga kana si Kristo mao na siya ang Espiritu Santo. Mao na ang Espiritu Santo. Mao na nga walay Trinity. So, niya, oh, walay Trinity kay walay Trinity. Ang Espiritu Santo, mauran na si Kristo. So, atong kanaw. Atong subayon. O, minuto na. Pagtulunan sa Biblia. Until what time ta? Until what time ta? 3. O, la, alas 5 no? Alas 5. Alas 5. 13 minutes na lang. 13 minutes na lang. So, unsa to, Pastor Richie, imong gingon? Diha? Atangan ta na. Atong, atong subayon, itandi na to ang iyahang gitagawtaw nga pagtulunan nga si Kristo ug ang Espiritu Santo maura ilandi nato sa pagtulunan sa Biblia ug sa pagtulunan sa ilang kauluhan. No, tanaw nato kung nagkapareho ba sila pagtulunan. Ha? Tanaw nato. Una bay gisukaran na siya kay sa ilang harabang doctrinal points sa katapusang page. Nagingon diri sa ilang doctrinal points nga kung ang usa ka ministro magtudlo og supak sa nakasulat dinhi, dili pag-iisipon nga ministro, akong basahon ha. Shall not be considered as a minister. Page 29, no? Note, any minister who teaches any doctrine contrary to any point of our essentials of faith as is taught by the body. Any minister kuno, bisan kinsa nga ministro nga magtudlo og doktrina nga supak sa bisan unsa ni ining mga gituhuan, no? Ni ining maong lawasa og gitudlo and publish through our literature o ipublisar pag yun either by precept or example shall not be considered a minister of the Church of God. Dili na ilhon nga ministro sa Iglesia sa Diyos kung magsulti na ganig sukwahi dinhi sa maong doktrina. Mauna nga ilan ang... at nga na sa atong mga listeners niya Pastor Richie, Pastor Goldwin kay atong ipakita ang broadcast ni Nicholas og atong ipakita ang maong doktrina nila aron makit-an sa mga kigsuonan nga di ay
kining mga tawhana wa gid magsultis kamaturan. Mana elder. Diha na mailaba. Kiay. Oh, unya sige sige panaway na to. Ah, di kum tanaw na yung broadcast ninyo oi kay. Basura. Basura. Unya sa iyang broadcast di siya kapakita. Di siya kapakita sama sa tong napakita ba? Di siya kapakita og sama sa tuwa nga tulot ang nagstorya sa laing dapit. Ya? Ang iya, basahon na lang ang comment niya. Balitad pa giyod ang kwan. Nangabalitad pa ang litra. Kanya kita iya. Mao na idili basura. Basura. Mao na iya. Pastilan intaw ang mga tigsuunan ko. Elder, na ako'y ipa-aghat. Ato ipa- pakita sa screen ang pamatuod ni Apostol Pablo nga sibo kayo og katumanan sa ilang kinabuhi ron. Ikaduhang Timoteo 3:13, ato i-flash sa screen. No. Ikaduhang Timoteo 3:13. Ah, ngayon din. Apan ang daotang mga tao og mga limbungan nagatubo sa hilabihan nga pagkadaotan nga nagalimbong og nagalimbo og pagalimbungan sila. So awa. Sila ra man nagka ilang mga pagpamatuod nga limbong ah, nag-away-away na. Makita gani na nato dias meeting bisan pang nagtapad ni Umnimaga og kinis ilang apostol karon. Tanawa, gayahay na lang pagpanghunaw. Mao ni ang katumanan sa walay giya kun lamdag sa Espiritu Santo. Nagunay-unay na lang ni ilahang mga pamatuod. Ilang manalag na desdigos, gihatagag ebidensya aron sa pagpakaulaw kaniya. Ha? Mao na nalimbungan, ha? Nalimbungan sa labaw nga limbungan. Mao na di elder. Mao na nga. Mana mga kinig maghigugma ko makigsunan nga kadtong mga nanambong sa meeting except me and Brother Ritchie and Brother Goldwin nimbarog sa matuod nga pagtulunan sa Dios apan kining mga tawhana unsa kay ang pangutana unsa may giapas nining mga tawhana nga kaniadto ning sumpake sa headquarters nila nganong giusab ang doktrina og si Nathaniel Flores nga naglublob din ha nga maoy chairman sa committee mga igsuon ko sa doctrine nga gipili sa ka ministerial council Board of Directors, di naman mo barog, nasayod man siya. Nagpakahiluman. Ha? Nagpakahiluman mo. Naunsa ba yung taon, oy? Muna nga, huna-huna apagayo ninyo mga igsuon ko. Nadagan pa kayo kung isusulti unta mga igsuon. Apan, wa namang kita'y igong panahon nga nahabilin. Inaot na lang ha, sa among pagsulti nga na kaninyo o pagpakita sa mga kamatuuran kamo nga nakakita, nakapinig, og kamo sa inyong kaugalingon nga nakapinig sa kamatuoran ang Dios na sayod niya na nga giandam kamo sa Dios alang sa iyahang gingharian. Apan kining mga tao nga nag-abiba sa mga limbong ug bakak nga gisulti sa ilahang mga manalagna, sa ilahang mga ministro, sa ilahang mga apostolis, nagpakita na ang sila nga dili takos sa gingharian ni Ginoong Jesucristo. Kaya nga naman, ang gingharian ni Ginoong Jesucristo, hustisyag pagkamatarong. Apan ang ilang mga buhat, mao'y nagtugan nga sila, dili angayan sa maong gingharian ni Kristo, kay diha sa ilang administrasyon o sa ilang kinabuhi, wala ang hustisya o pagkamatarong sa Dios. Mauna nga, salamat nga ang mga kaigsuunan nga wala pakabayi ang ilang malantip nga kaisipan sa laylangan mibulag ni anang pundok nga nagsulti na og butang balitad. Nga naman, nga binalitad. Di man kami mao'y nagbalitad. Kami nagpadayon ni adtong maong doktrina nga gikausahan nato. Nga mao'y atong giwali. Apan karon kamo managlahi na. Ang uban muwali, ang uban di na muwali. Ni anang bagong doktrina kay nga naman mahadlok man masakpan masakpan unya mao bitaw nga katapusan na lang niya ang akong igsuon nga si Samuel sa di pa ko malimot ani
pag-ani ni Ricky Herrera, I think that was June. I cannot recall anymore what day is that. Nga, ako gusto mo tambong dito sa balay nila ni Samuel, nga dito gidala ni Tito og si Rin, si what is nice, Herrera, mga igsoon ko, tua dito, apandi siya musugot, nalangig ko Samuel, wana ko, paibawa si Tito. Sa gipaibawa si Tito, lisod man kong takon, so muna nga, akong gichatan si Ricky Herrera, nga mutambong ko, niya, mangutana ko, di musugot. Karon si Samuel mao'y nangutana, kauban siyang mga anak, niining pagka-Diyos. Gisaysay ni Samuel, Pastor Samuel, ang maong gibarugan niyang doktrina nga si Kristo Diyos. Apan unsay tubag ni Ricky Herrera, pagsulat lang mo. Kay akong dad-on dito niya sa council meeting. Niya, manan ilang council meeting. Wa man. Wa may nahimo. Di na sila mausab ni ana. So kanay buhing ebidensya nga sila nagtudlo giyod nga si Kristo dili Diyos. Mauna manghinigugma kong mga kigsuunan. So pamalandungan ninyo pag-ayo. Suklaan ninyo si Samuel. Ha? Naman na iyahang mga anak. Gisukna. Apan unsa man. Pasulatun lang kay usbon. Sampulong usbon, nabuhat na. Unsa man nabuhat na? Nga si Kristo dili Diyos. Tinood man na. Muna nga, huna-hunaan ninyo pag-ayo. So, napay iyang paghagit ni Nicholas. Oh. Pasulaton kay usbon. Unsa may usbon? Anong pagka-Diyos? Kutob di sa makasulat, ilang usbon? Oo, oh, usbon. Mauna. Pasulaton lang, kada sulat. Bantog ra nga pagsulat ni Lotterio, wah, na, tang-tang kada yun. Usa pang itabo. Usa pang itabo. Sulat lang kaya mong usbon. Sa may usbon. Sige na lang usab. Daghan kay tag igbubutyag din he. So mga kaigsuonan ko sa tibuok kapupudan sa Pilipinas ug dinhi sa Hawaii. Mga kaigsuonan nga naa sa nagkalain-laing mga kanasuran, inilabi na dinhi sa estado sa Amerika nga nasunod nining atong programa, hinaot nga inyong naila og napinig ang kamatuoran. So sa dili pa nato ni takpan ang mga panamilit. Oh, basahin sa nang binabi na mensahe. Napay nabilin yung mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan, no? Gikan kang Alimar Tranilia. Dai diha Elder Dudong og pastors. Ato nga makita diha kang Nicolas Tico. Nang iyang pagpanalipod karon diha sa bakak iyang gipa ligon diha siyang mga pinulungan. Una ang mga sa mga naminaw karon diha sa COG Salem. Hinaot inyong matimbang-timbang karon ang mga paglimbong diha kaninyo. Diha sa pagtulunan sa Dios, dili pa ulahi ang tanan aron inyong mapinig ang kamatuoran. Ayaw mo kaulaw sa pagbalik sa kamatuoran aron nga dili ka mo makaambit sa kaligot-lot sa Dios sa pagpadayag ni Kristo. Aron nga ang inyong kaalam dinhi sa pagpinig sa kamatuoran maoy makapaukaw diha kaninyo nga gilimbong kamo sa inyong mga nagdumala karon sa Salem. Gikan kang Dudong Dirio, dili na to ihatag Brad Jimwell kay limbungan na sila. Oh? Ayan si Brad Jimwell, lisir na to makuha, bro. Hindi na gyud na makuha. Oh? Eh, labi na, murag wala naman tingali itong ilahang gwardya-gwardya, no? Oh, pero di na nag-iapon na yung makuha, kaya di naman ka basta-basta kasulot niya, kaya dili naman nato na sila kauban sa pagtuo. No? Gikan kang Dudong Dirio, yeah, bro, lisod na nato makuha ang book nga inyong nahatag sa una kay ilan na tong ang kunon. Ikan kang Alan Diaz Rapols, ilaga ra ang gaba sa atong mga libro nga tuwa sa ilang headquarters Pardo. Isa pa may mubasa ato nga di pa mangani sila makaantigo og sabot. Lisod mangani glitok. Muna ang komentaryo ni Alan Rapols. Ikan kang Dudong Dirio, ya Elder. Nibalibad sila nga mutambong kay mahadlok o mabuking sa ilahang pagpanghimakak. Thank you, gikan kang Vincent Ribac. Thank you, Pastor, sa walang sawang pagtatanggol sa katotohanan. God bless us all. Eh, salamat sa Thank Brother you. Vincent, no? Sa ating okay. Mga kapatid.
So, manula na ya, din ha, dili magbahay ni atong mga kaigsuonan ato manggibasa ang ilahang mga greetings. So, Pastor Goldwin, imong panamilit. So, daghan kayong salamat sa tanan ng mga naganunot ni nga itong programa o ginaot nga sa sunod na usab nga higayon sa tuang pagsabwag sa mga pagtulunan nga iya sa Dios o sa amua usab nga pagtugan kaninyo sa mga limbong o pamakak nga gilimi sa mga nahuna sa tao pinagi niining ilahang mga pastor nga mga bakakon. Nunot lang mo kanunay, aron sa ingunian, akamu mantigo usab nga manalipot sa kamaturan. Daghan kayo ninyong salamat. Ako ibalik ka na, Pastor. Hello. Okay. Salamat, Pastor Goldwin. O atong ihatag ang higayon usab kang Pastor Richie. Salamat mga kaigsunan o mga higala nga padayon nga nagsunod nining atong tulumanon kamaturan o stisya pagkamatarong. Naot ini nga adlawa inyo nasab nga napinig ang kamatuoran kung kinsay nagsulti sa kamatuoran kung kinsay nagsulti sa kabakakan inyong nakita sa dakong katinaw mga igala pinaagi sa mga ebidensya o sa kamatuoran nga atong gi ladlad dinhi pinaagi sa atong streaming naot nga padayon kamo nga magabarug diha sa kamatuoran uban ang dakong kadasig sa pagpangalagad sa Dios aron ang kinabuhing dayon nga atong gihandom masiguro na to sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Inaot ang mga panalangin sa Dios, inyong nabatnan. Balikan nimo, Elder. Salamat, Pastor Richie. Salamat, Pastor Goldwin. Salamat sa tanan ng mga kigsuunan sa tibuok kakalibutan na nagsunod niining maong programa. Ang Dios magapanalangin ka na itong tanan. O akong hangyoon si Pastor Richie sa pagdumalas, pagampo, agig pagsira niining atong programa. Aron ang matag sa kanato makabaton sa mao mga panalangin. Magampo ta. Langit nun nga Dios, dagang salamat amahan sa imong pagtubag sa among mga pagampo. Salamat kay imo kaming gigiyahan, pinagi sa imong balaang espiritu nga naglamdag kanamo sa kahalam kay balo. Aron ang imong mga alagad makahimo sa pagsulti sa kamatuoran. Bisan pa sa mga nanagpatalinghog, salamat sa salabutan nga imong giablihan ang ilahang mga kasing-kasing una-una sa pagdawat sa kamatuoran kansang mga kasing-kasing wala pakabay sa limbong ugbakak ni Satanas. Salamat o Dios nga imo kami gihatagan ining higayuna o ginaot nga sa kanunay ikaw ang magagiya magaamping sa matag usa sa tanan nimong mga inanak sa bisan asang dapit ining kalibutan na nabisan pa kami nagasagubang o Dios sa mga kagulanan sa mga kalisod ingon nga ilhanan sa nagakaduol nga pagbalik sa imong bugtong anak. Ikaw o Dios ang magahugpong kanamo sa imong mga panalangin sa imong gugmag kaluoy. Nabisan pa niining tanan, makahimo ra gihapon kami sa pagbarug nga malig-on sa pagpangalagad nga nasigon diha sa paglahutay sa kamatuoran, ustisya ug pagkamataro. Himuha kami kanunay o Dios nga mahait nga hinagiban alang sa alang sa imong dakong buluhaton sa pagpailas kamatuoran ngadto sa makatawhan alang sa ilang kaluwasan. O Dios, kining tanan among gipasalamatan kanimo o gami nagalaom nagasalig sa imong mapadayunon nga mga panalangin ug paggiya sa matag usa kanamo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus among manuluwas. Amen. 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 So mao kadto ang pagampo gidumala ni Pastor Richie inaot nga ang matag usa kanatong tanan makadawat sa maong mga panalangin. Daghang salamat. Bye-bye. Thank you.